Hello guys, ito na ang mga kasamahan ko ngayon. So, kuhan kami ngayon sa Paribir. Puntahan na namin ngayon ang mga ulam, ang ulam namin. So, mangita mig mga ulam namin. Kasi kahapon lang ang birthday, wala na kaming ulam ngayon. So, sundan nyo kami guys, ipakita namin kung paano namin kumukuha ng unsay nga ng piyo sa Tagalog na? Piyo, suso, uban pa. Mga baki. Baki. Kain kami ng baki ngayon. Bro, wag lang kamprag. Wag lang kamprag. Baki sa kayong makakain na baki. Yan. So, mangita pa may uguan ni Titing Singkahoy. Akong mga pag-umangkon kuyog na mo. Unsa may itong ngita mi ka ng kuandre guys. Ngita mi ka na ang lubi. Ngita mi lubi. Pila ka bukado dai, bukado dai tangan dong. Dai bunga. Way line dai. Wala ra man eh. Gamay ra. So Ano bukado dai? si Titing Singkahoy yo murag busayap. Sigong purong. Wala ko sa ate sa bro. Wala man ako. Puga sa bakla ito. I am dagkamang yung commander. Commander sa pagpamusil aning langgam. Rong agid. So Rong kung gamay. isintron site ha, sintron site. Bahakyo ta na ron. Puwak kinaron, pues swerte. Pungos ako ka mo to. Spray. Waka buto mo commander. Gwapo ni mo sniper. Grabe niyo kung masakop diri sa bukiran. Dali kay wala nakalukpad ni ron. So waka buto guys, puti niya lingawa mo siya kapabuto. Dali kay lukpad na ron. Apa kay na siya bantangin og ano siya ro dia kay gona. Okay, wakit. Target siya, grabe ngikuan niya commander. Yes. Grabe kay ngigo gid. So kuha gid niya limo ko yang amuang sudan. Mo di primero sudan mo. Okay, ngigo yun. Ibuta sa plaza kaya itong videohan niya. May pagka patar yun sa gan. Sintro kayo pagka igua guys. So langgam, igo dipit sa lubot. So kitirahan niya sa diri siya na igo sa lubot. Kuha siya kining agila, anak sa agila ni. Dili mo kaon. Ha? Kaon gud, boy langgam ni makaon agilam ni. Anak sa agila. Anak sa agila ni. Sungigo si Ali Mokoy guys kay gitirahan niya sa uwan site ang target diri ginaugo sa lubot. Dughan, ang tirahan. Lubot ra. Paa. Ana paa, sakto ni nga tira sa aris pa igo. Kung mapay pa di mego. Bantang kay ay dana ra. So ngigo si Ali Mokoy tres buwak. Glabi na gyud to si Titing Singkahoy makatira. Ay tira ni ko igo mo sa tail. Sudan to. Dungagan tan aro sudan na. So ala sa imong kastorya nga murag na igo gyud. Lipay kiko guys. Lipay kiko kay nakaigo ko. Hingiguan din ako day. So kamo ginanglan nga ang kanang mga hingigo og langgam ginanglan nga inyo jud ang kanon din inyo labay. Wa mo nang kanon sudano na namo. Sudano na mo guys. Bungot so ko. Kita mi kihas po na ni ron bahalag manok silingan igo ni ron. Kay dako kay guys. So ni ana sad mi diri sa tagi ni ron. Are tagi are play. Tagi. Para kita ang palihan. Area sa amuan parang bangwa mi sudan ri sapa. Kaagi mig langgam amo gin puselon kay sudan man na. Yan naman na armas sa dali kay gubat ito yon to ani. Manigilig sa mga taga sitio ba. Okay guys, nagkaon na kami ng langka ngayon. Ito, Ikaw, tapos na namin. Sino? Wala ron. Diyan na mo. Andi na ko si ay. Di mahurot guys, di mahurot. Ngara ako sa paginaw spray, tagak ko spray. Ipusa na daw. Bungo sukok mo. Nak, tagak yung spray din, no. Tagak di ay. Julian gidala ka. Unsa niya daw?
Rambutan. Ano na? Unlob eh. Titing yan. Wala tinatakutan. Ha? Anday mo, anday pa kina, nagigit. Nabigyo yo. Okay. Napaka-adventure itong ginawa namin ngayon. Napakahirap po talaga. Ang langgam, asa mo ron? Bibilin? Bagyan na ito ron eh. Ano? Kaya balik niya, tanig ko pa babo. Eh, picture kita le. Ako picture na le. Wala mo dong, sorry. Na. Kuha na sa inlas mo, itagak na kay ko. Wag ni make. Kaya gini mo. Let's go go. Ito pa no. No, no. Gawas ah. Ini bubuto, mana bala lang? Nana, orang na ni bala. Bubuto lang. Buto. Kakain sa nang balas. Sarap. Bunga. Bunay buya na limo. Makay ako. Masapuan na ipatay na. No, sa kumakay sino mo. Ako kay baka nang buto. Unit. Okay, si Titing guys, nakakuha og kanang kamprag o baki. Baki. Baki na kumakain na baki. Oh, halita. Hamna. Ting. Asa man nabaliin mo? Usok pa. Laya tao na dito rin. Sipag na itong. O kasi balik. Usap balik na. Gusto mo din. Mudangog na kayo ay ano diri? Grabe niya. Tiyo ay. Kita ka niya. Pati-pati yun. Di ito niya baki ah. Lana. Lana. Saka na wa. Nara din na ang dagan. Saka na doon mo gawak. Kuha na. Pura asal na gano'n. Pati-pati. Pati-pati. Ano, ano? No, gi. Man, gi. Ha? Dako baki ah. Pupunta kami sa baba guys. Itong pamangkin ko ang umuna. Yan. Sobrang
motor itong ginagawa namin ngayon. Yan. Okay lang ka dong? Hinay ha. Yan. Patuloy na siya sa ubos. Patuloy na siya sa baba. Yan, hindi na siya makikita. Nasa malalim na siya. Yan, ito na siya. Pababa na siya. Yan. Tuloy. Tuloy siya sa baba. Ako na naman. Ay, nakay lubi na. Nakay lubi. Wala. Uwi na kami ngayon guys. Oh, ito pala ang ulam namin oh. Mayroong ano guys oh. Mayroong baki. Sinasabing baki tuloy ha. Buhay pa, buhay pa. Buhay pa. So punta kami sa kuan, mayroon kaming dalang nangka. Kumakain pa si Titing Singkahoy. So abangan nyo sa susunod na vlog namin. Maraming ulam dito na hindi pa ninyo nakilala. Okay. Thank you so much sa inyong pagsubaybay sa aming channel. At sana po sa hindi pa nakasubscribe, subscribe naman po kayo at i-hit ang bell icon para updated kayo sa aming mga vlog. Thank you.